1, 2, 3, come on! Come on, come on. Ayan, hello sa inyo dyan mga my friend. Magandang hapon sa inyo dyan. Ayan. Lakaw ko my friend, maglakaw me. Adto ko sa akong sister-in-law mga my friend, kay nintawag. Nintawag siya sa amo hatagan migsudan. Ayan, tagaan daw migsudan niya mga my friend, kay maong akong kwaon karon. Kwaon ako ang sudan. Adto mis ilang balay karon mga my friend. Kusog ang hangin. Shortcut lang dire. Kusog ang hangin mga my friend. Kusog kayo ang hangin. Tugnaw gihapon. Ayan, padulong na mis ilang balay mga my friend. Duol naman ilang balay. Ayan akong anak. Psst. Say hi. Na di gid makita, di gid siya magpakita siyang naong mga my friend. Grabe ka kuha na akong anak. Ayan. Samahan nyo kami mga my friend. Maglakaw dire. Kuhaon na mo ang sudan. Kami sudan kayo libre. Tugnok ayo Tugnaw pagyapon mga my friend ba? Oh. Tugnaw ba Bukot sa ko mga my friend kay tugnaw. Tugnaw pagyapon. Wa na kung mas abot na sa mata. Dito dapat ilang balay mga my friend. Sipon. Tagaan mig sudan, sinigang daw nga sudan. Naambot ang sapay ihatag lain. Agoy naghuwat pagyug tagaan pagyug lain Gitagaan nagalig sinigang mo ngita pag daghan. Ayan. Naglakaw ang anak. Na. Mauni diri amo Wanay isno. Hastang tugnaw pa rin. Tagalog Bisaya. Dool-dool na ilang balay mga my friend. Dito na dapit. Ayan. Spring na spring pero tugnaw paghapon. Spring na mga my friend pero hastang tugnaw paghapon ba? Grabe na lang pagkatugnaw. Yung init shortcut me para dool ra. Pakita na ko sa inyo yung ilang balay na. Malapit na kami. Ayan. Malapit na kami sa bahay nila. Ay, tagas kayo kuan lakaw grabe ka Kitang kita yung anino. Ay. Goy, na sounds akong patayin mga my friend. Sounds. Ayan, nami diri silang balay mga my friend. Mo na ilang balay. Among sakyanan na po diri. Wa na naunsa na among sakyanan diri isa. Sakyanan na mo nga isa. Diri naka-park. Yang katok kami rito. Dili lang. Katok ka. Knock knock house door. Sali lang. Okay na lang, buksan ko na lang. Ayan, buksan ko kay na ako'y kuan. Na ako'y susi. Tao po. Naway tao mga my friend. Ano mi diri sa bahay. Ayan, nakuha na namo ang sudan mga my friend. Mauli na may mga my friend. Sinigang na hipon. Ayan. Yung binigay na ulam sa amin, sinigang na hipon. Ayan. Hastang tugnawag hapon. Ay, kusog ang hangin. Kusog yung hangin. Tugnaw gihapon.
Mainit pero kuan. Tugnaw. Pauwi na kami mga my friend. Uwi na kami sa bahay. Hindi pwede magtagal. Ayan na. Ayan na yung ulam mga my friend. Uy! Poop! Ayusin mo pagdala yan. Tapon yung sabaw. Ayan. Binalot ng ano. Binalot ng plastic. Mainit pa mga my friend. Sabaw. Sinigang na hipon. Ayan. Ayan, nandito na kami sa bahay mga my friend. Dito na. Hello my little darling. Ayan, nandito na kami mga my friend. Thank you. Salamat sa panonood and bye bye.